Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Tierra del Sur. Ibayaw ngadto sa himayang way kinutuban. Ungulok uka. Ongolok, oka, Arilok rakutin. alilok, lakotin. Ikahimuot ni agawn og talahurong sa tano. De los Severos Sulfatos. Ang imuhang kamatinod anon. Ako malipayo sa taga-glasya nga gihatag sa agaon o talahoro sa tano. De Lucifero Solpatos. Mo ako, tinityo ko Pilip Ana, mga espitel. Si Mr. Agapito Pitoy Patay. Usay na hibawaan mo kaniya. Siya to alagad sa mga antagonista. Usa. Kami sa Appeal Champion sa Council of Truth ba? Kami himo na resolution number 108 para sa proper investigation. Para nako, di na kinahanglan ang investigasyon. Kung klaro ng traidor, hukman sa kamatayon. Ah, okay. Basta dinila ko pa ang kapatilan sa espiritual pa. Husto ka. Mas mayong patyon sila kaysa maguba ang kapatiran sa espiritual nga gitukod pa sa akong mga katiguangan nga mga buenavides. Oh, kana! Mo kana, supremo! Upadangat ko og Supreme Memorandum Circular sa akong Higher Defense Operation Team. Aron pagkustidiya sa traidor. Abokata. Kana nala ba update saya? Wa pagyud mo pagawas og statement ang mga infidel. Ang pundok sa mga antagonistang elitista. Sila ka nagkahip. Gusto sila kupat. Dili sila subay sa diplomasya. Tungod kay nagtuo man sila, nya kaya ra kayo kita kanila. Kana o kita sukol sa ila ba? Ato'y pagkita sa ila nga dili kita niya kaya. Supremo Minald. Ang napabilanggo ni Iho Jomari, ang batanon nga Buenavides dito sa lungsod sa Alpaca. Kumpirmado nga mga infidel, mga antagonista sila. Otsa. Nasayop sila sa ilang gituhuan, kay mga puril gyud unya sila. Dili sila makalumpag sa kapatiran sa espiritual. Di ko na maihap ang mga adlaw gabi. Sud ni ining nahimutagan kong lawak. Kinsa bagani silang nagdakit na ako. Kanong gihimo magkini nila. Unsa bakit ka day akong sa. Nganong wa may usa nila nga makigsulti na ako. Oh, nanay ni Suda. Usa ka tawo nga ang gisulob niyang hood. Nagtabon sa iyang naong. Kinsa ka? Pagpailan ako. Kinsa ka? Oh, miduol siya na ako. Kinsa ka? Pailan ako kung si kinsa ka. Oh, gihikap niya akong apig. Walay tao nga muhimo ni anak nga rin ako. Siya lang apan patay na siya. Patay na siya. Nadisgrasya ang auto nga iyang gimaneho og dead on arrival siya sa tambalanan. Oh. Anong mihila ka? Kinsa ka magyod? Kinsa ka? Ayaw na paglakaw. Pagpailao na. Kinsa ka mangyod? Kinsa ka? Oh. Kung makasabot ato niya, ano to? Kinsa gyud ka ato siya?
Usa lang ka tawo ang nahinumduman kong muhikap sa kong api nga ripaingon sa kong liog. Si Marceno. Pero patay na siya. Nagutay-gutay ang iyang kalawasan. O gani, wa na mahitsura ang iyang naong. Isa gyud ka ang nagdagit sa abogada, no, Sir Maynard? Hangtod karon, nagpabilin pa kinitang haga kung si Kinsa Ingrasya. Apa nagduda ko nga ang mga infidel. Unsa to, sir? Mga infidel? Kinsa man kaha na sila, Sir Maynard? Ay na pagsusay niya ng bahina, Ingrasya. Sorry gyud kaayo, sir. Kung buhi palang hangtod karon si Varsino, may mong siya gid unta ang akong madudahan nga mao'y midagit kang Rolayda. Oh, Sir Maynard. Pero dugay na siyang patay. Nadugta na sa yuta ang iyang lawas. Naghisgot ka man gyud ni Anhing Barsino, senyor. Pero hisgot lang. Sakit kaayo ang iyang kamatayon. Ay, gusto ka. Apan dugay rin ka to. Ato na to siyang kalimtan ni Ingrasya. Ay, sorry, sir. Pasensya na gyud nga nakahisgot ko. Okay lang. Apan, dito na kadto kutob. Ni ana kita nining panahon nga jutay na lang mao'y nakahinumdum kaniya. Dili gyud ko makalimot ni Anhing Barsino. Kay nakatabang siya nako. Patay na unta ko. Og wa pa ko niya tabangi sa dihang nasakit ko og operahanan. Ingrasya. Wa naman kumakaila ng Varsino nga imong ginganlan oy nang ingrasya. Na, dili na lang ta maghisgot pa bahi niya. Kay nag-ingon ra ba to si Sir Maynard nga dili na ka nahisgutan kay dugay nang patay si Barsino. Unsa gyud ay nang tawhanan na? Suod siyang higala ni Sir Maynard og hinigugma siya sa abogada nga si Ma'am Rolayda. Unsa? Ngano ka? Nahasigam manggod ng mga mata ni mo, Maki. Oh, wa man gud nang ingrasya. Kay bawbay yun na siya nga siga kung matang daan. Sorry. Kalimot ko na. Siga ba na ituon kag mata, no, Maki? Mauyod. Mauyod nang ingrasya. Udalikyat ko riha sa Latiera. Masabing mayo hinon, Sir Minoy. Di masabahimo nga biyaan ko og dugay kanang karaang bahay sa mga pinafides. Diha sa Latiera. Bisan og si Sofronio pagyapon mao'y maisip may magsinaligang pangabaga. Apan wa ko magpasagad, sir. Aha. Mao ba? O, Sir Minoy. Ug kung makadesisyon na unya ka, nga ako, mo'y ihulip di mo sa palpak nga Sofronio, wa gyud ay problema para nako. Sir Minoy, magpaabot ni mo diri sa karaang bahay. Ubuthoran niyo ko diha, Tarsila. Nagtamod ko sa imo mga mando, Senior Minard. Maayo hinoon kung mao kana, Sofronio. Mahinang pon na magpaabot kanimo ang kapatiran sa espiritual. Mukalit raw niya ako sa pagbuto diha sa karaang bahay sa mga Buena Vidas. Mangutana lang ko, ha? Close na ba mo atong batanon nga VJ Sandivar, Brenna? Dili gid ingon ana nga close kaayo mi. Pero friends mi. O sa level sa inyong friendship mo, eh? Miss Krisha ba? Wa raman good. As in, friends raman good. Nothing more. Brenna, willing ra gyud kay ko nga suportahan ka kung pananglit mo pati na gyud ka og kugmasaw sa kalalaki. Miss Krisha, Para nako no, digit ko mapugong. Dili ko mapapagbusta kay responsable lang sa bang lalaki nga imong piliun.
Salamat ha. Kaya ako bitaw, sa dihang na in love ko kang Jo Marie. Wapit ko pugni ni Mami Rolida. Ang tinuod bitaw, kutob sa ako mahimo. Naglikay ko anong butanga, Miss Krisha. Mas labing maayo. Salamat ha, Miss Krisha. Ha? Salamat sa unsa. Nga, nipadayag kit kasi mga suporta about my feeling. Daga baya ka. O miakisap ko sa point nga nakabaton ko hikala. Si Jo Marie. Hangtod nga, nagkahikog maayaming duha. Swerte man ka ni Jo Marie. Og siya sab, swerte pod siya para nimo. Thanks, Brenna. Ganong nakikita kinako, Professor Swami? Toko kay ako na ang balita sa imo, Supremo Pinat. Unsa ka na? Nahulog na sa mga kabot sa kapatilan sa espiritual ang traidor nga Mr. Agapito, pitoy patay. Ipapatay! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!